So guys, nandito na kami. Ay, saya dyan. Nalamid diri sa Star City. So alauna pa man mag-open ang Star City mga Omega. So, nangaon kami. Dira ang Star City. Kan alam nila. Tapos, kapag nyo sa odo, hindi ko tumidaan. Pwede nakadahil na nakasakay. Muna yung nakasakay siya mga rides. Yan, hindi pa nanday ha. Ito mahadlok. Hindi yung kakain mo ba yan eh. Oh, yung gift ni mama sa imong regalo. Birthday gift. Birthday gift ni mama. Oh, sige ka. Kanala imong gift. Star City. Ito pa mula imong gift yan. Hindi, advance gift man ni. Abot kag Manila. Tapos, nagsakay ka sa ride, nagsakay ka sa plane. Daganan. Nagregalo ni Inday. Happy birthday, Inday. Di mo na imong birthday, Day? Inaampo. Tatag nga na meron. So, wait lang ni, di ba, Day? Alauna pang open sa Star City, mga Omega. May kaloyan, nga wala dyan, nag-ulan, karong adlaw. Gabi, grabe ang ulan, whole day. Kabaha ng ibang lugar. Ayan guys, kaloyan, may karong adlaw unta sa ubang lugar, wala kayo ulan. Kita sa Bulacan, wala unta kayo ulan sa Bulacan. Bye! Sila ko na guys. Ito sa me. Guys, sa Star City. Sa Star Deals. Windowan po, katabi. Window 1. Picture sa tabi ka ng pangalan Star City. 1, 2, 3. Ay, wala. Isa sila kong bag. Hindi nun, window. Kayo mga tapos. Sinadagan na kayo mag-lights. Pila. Si mama na magpila. Ikaw na magpila. Picture ka diha ka. Ito na si Inday. Okay, pila guys. Nakabook naman ni. Kaya kailangan makuha na mga ticket. Pila pa siya. Kaduhan na ako nagbalik din mga Omega. Una, kato kami ni Juliet. I-rides na mo tanan. Enjoy kay may ato kay walay ulan. Mas ulan. Nya kasi bawal ang sa katong nasa gawas. Ulan man kaayo. Diba guys? So, ulat ni, gadas pa yung pila. Tahan ka diri ma-rides. Picture siya sa tong mascot. Pasok na kami. Ha? Ito naman to. Muna itong card. Ito. Ready? 1, 2, 3.
Ah, ano lang puti. Wala ka. Oh, nabilo video na. Lagi sarap.